ba mo dawat Ma'am. og lodog ta. Kung manguyab ni mo sa kulapo, sukto na ni mo. Atong usbag pangutana. Ma'am, bananglitan og mag-usab ni sa kulapo, dili ni siya. Kung mag-usab ni sa kulapo, Saktan di ka kalap. dugan. Sus. Udah, gat-gat. Dyan kay kuan. Dali kay ka mahubog. Inay kay kag kuan, resistensya. Lupi kang bayramon day nam koy miko. Nanay pang sa ulo no. Lo. Mo ni mistisa? Allah. Ayo, og maibog pa lisod. Tolo kaklate, pagkatuhon, pagkaglon. Gusto wag load. Pagka kung makabukod ka sa load sa 300. 300. Ngadlaw? Di ba, 300 ba? Patakay, mamanday kasagaran doon. Kani mga babae. Yes, yes. Here we go. Monitor na nanako. Adang mang Monitor na na. gana man nindot makita. Kaagi doon. Ah. Ikaw na na. Ang load. Paluran di mo cellphone. Nakanay silpon. Nakibawon ako. Anong nindot magay na siya smile si Migo? Nanaway. Lalala, kapalood ka na 300. Dawaton ko na ang Sige. uyab di mo. Iya, ini anak dia siya. Dili ako. Ang baba. Di siya. Migo. Mamutol di kag kahoy perminti para maka-maintain kag load 300 kada adlaw. Yawa, hapit mga Ay, hinay kay kami ko eh. Hinay kay ka. Migo, hinay kay ka eh. Abalang hinay ko. Ano ba mo dawat Ma'am. og lodog ta? Kung manguyab ni mo sa kulapo, sukto na ni mo. Last na. Allah, naka-witness rin o, zero. Ay, Oh. mangodro na nako. Di ba ang kanang gugma wala man na ikuan ma'am? It doesn't matter man na. Ayaw ipareho sa bukid ug dire. Abakan diri. Diba? Atong usbag pangutana. Ma'am, bananglitan og mag-usab ni sa kulapo, dili ni siya. Og dili Sila pong pinakuan, asuri. Oh. Oh na! You are matubigan ni do. Ah. Ang tubig lahat. Oh, tinod. Di na mutog-butog papadara papasiray. Ala. Agoy, sus. Boss, kung mag-usab sa kulapo, kining dili na ni magpalahubog. Papa din na niya, tako lang ko. Ito ba ni anak? Ang imo na anak. Ladili, yes, panalaka. Yes, ano mo, yung ano? Oh, yun. Sige. Sige. Ma'am, ato ko sa pangutana si ma'am. Ma'am, kung maligo na ni sa kulapo, may puruhan ba na nga? Ay, bukan niya. Ang bago na isa pa. Di, aka na yung buling, no? Dako na siya o gamit, kato na kurintihan siya. Wa mo doot ang kurinti biya. Miko! Ang brief anis, Migo. kaging na. Ha? Ang brief. Kanang purol niya ko, buo niya, mulakaw na na. Yung doon na siya, naisindihan, ungkoy. Dongkoy. Abi bita ko na kasi dongkoy og nagsanina na siya. Wala pa din na magsanina. Oo. Pangutana na kumigo. Mangibog pwede kag babae eh. Ibog sa una. Ay, Pwede lang sa kakaingon. Hindi, kanagot Asa? kani mga gahi kini. Gahi? Kat kay gloy. Gasog load ko no. Ma'am, ta akong giimpungutana si ma'am kung maligo ni skulapo niya, dili na palahubog, basig napay chance ba? Naman. Pasa ko na. Wala yun. Wala, dili na ka mag-ibog kay kungkong naman. Kungkong naman, wala. Kungkong. Wala na. Kuritihan mo yun. Oh. Day, kung mag-usap ni skulapo, Saktan di ka kalap. Allah. Allah, oy. Dugan. Sus. Udah, gat.
Ah, Sugat na anak. Punto ganyan na ba? Katayab. Day, Makahat Oh. ka ni panit saging. ay. Halika sa daan. Ali, ang ligo na. Ligo ko na daan. Panya natin ka sugtan ka ng matangtang ng buling. Matangtang ko nung buling. Wala naman. Kuha naman na day. Kaning color gina. Ikaw. Saman. Challenge yun. Isulob na to yung mga katong gihatag na ko sapatos. Nina. Sunis. Ya, napat yung mga kao. Asan dero? Di mong gipangpabilo ako lapo? Ah, sige. Kaya, day, last ko nung akuan, day, last ko nung akuan. May chance pa ba kuno siya? Halika sa daan. Uy, uy. Challenge. Kunsa ko na to yung ligodaan ko to. Challenge ka na ito nga po. Challenge na. Lalaga ko. Ay, wala ka din. Wala ka tingog. Allah, wala ka tingog. Sus, may... Lahat kay nag-load. Lahat kay nag-load. Di na mo daw at load 20. Pila, pila. Tag 100 minimum. Nga, ay.